Gikalitan pag-inspeksyon sa Bureau of Jail Management and Penology kung BJMP7 ang Talisay City Jail Female Dormitory. Ang Greyhound Operation gipasiugdahan ni Jail Superintendent Eric Relucio sa Operations Division sa Regional Office sa BJMP. Ang programa gitawag og Oplan Linis Piitan nga nagsiguro nga walay kontrabando nga makasud sa pasilidad. Kini ilabi na sa illegal nga drogas nga ipalusot. Wala hinuoy bisan usa nga kontrabando nga nakita sulod sa maong pasilidad nga nakumpiska atol sa Greyhound Operation. Una niini ang bag-o nga gitudlo nga Regional Director sa BJMP nga si Jail Chief Superintendent Luisito Muñoz ang mipahimangno siyang mga sakop nga likayan gayud ang pagpalusot sa kontrabando. Tinguha usab niya nga masulbad ang kahuot sa mga prisuhan. Samtang 42 usab ka mga lalaking PDL ang nakahuman og migraduar sa vocational course nga Electrical Installation and Maintenance. Nakikpartner ang Talisay City Jail Male Dormitory sa usa ka pribadong Vocational Training Assessment Academy nga mao'y nagbansay sa mga PDL sa nagkadaiyang vocational course. Usa lang kini sa mga programa ubos sa Education and Skills Training Behind Bars nga parte sa rehabilitation sa mga PDL nga magamit kung mubalik na sila sa komunidad.